Tabi lang mga kapuso, labi na sa mga nangaon sang lit sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka senior citizens care facility sa Maramag Bukidnon nga pirti kahugaw ug nanimaho na ang gisuspindi sa DSWD Region 10. 17 ka mga senior citizen na rescue atol sa operasyon. Ani nga report ni Cyril Chavez. Higdaan ang kahoy nga dunay tupad nga kasilyas, tulganan og mga kasilyas nga perti kahugaw og nanimaho sabdaw og ihi. Ingon ani ang mibungad sa mga personahe sa DSWD-10 sa ilang operasyon batok sa usa ka senior citizens care facility sa Maramag Bukidnon. Ang operasyon nagsumikad human makadawat og reklamo ang buhatan gikan sa mga nagpakabanang residente, ingon man mga banay sa mga senior citizen nga anaa sa mong pasilidad. Busa gilayong gipatuman sa buhatan ang suspension order batok sa mong care facility, labi pa nga ila gyud na aktuhan ang mga kalapasan niini sa pag-atiman sa ilang mga senior citizen nga kliyente. Nakita gid nato nga walay kapasidad nga magpadagan ang mga nagdumala ani no para nindot nga serbisyo ilang mahatag sa mga kliyente atong ilaang foundation labaw na kay ang ilaang kliyente mga senior citizens, mga PWD ug naay mga persons with mental disabilities. Matod sab sa DSWD-10, base sa ilang pag-imbestiga, dili rehistrado ang mong care facility sa SEC, pati na sa ilang opisina, busa illegal ang pag-operate niini. Dugang pa ang mga nakita nilang dili maayong pag-atiman sa mga senior citizens sa lugar. Wala sab kunoy mga social workers o medical personnel nga trabahante ang mong care facility, busa wala gyud kini kapasidad nga mokuha og kliyente. Dugay na daw kuno sila nga nag-operate murag somewhat 2016 pero pa balhin-balhin sila og mga area. Tapos ang first nila Kibawi dayon murag mga around 2022 to 2023 daw sila ni balhin sa kining Maramag, pero kana gid siya sir no, ongoing pa ang amo ang pag-validate gyud sa tanan. Ginatun-an pa sab sa buhatan kung gihimo bang modus sa mga nanag-iya sa care facility ang pag-atiman sa mga senior citizen, labi pa nga aduna sila impormasyon nga ginapabayad nila ang mga banay sa mga senior citizen aron ma-admit sa ilang facility. Kadawat sab kuno sila og donasyon gikan sa nagkadaiyang donors. Sa ila pang ingon ay mga senior nga ibilin no sa ila ang mga pamilya na apoy mga senior nga nakita ra or nianha lang daw dira sa ila ilang gidawat or nakita wala nakabaloon sa pag-uli. Mauna siya nga ila ang gidawat sa ila ang facility. Sa operasyon, 17 ka mga senior citizen ang ilang na-rescue kung asa 15 ang anaa sa ilang kustodiya samtang ang duha gikuha sa ilang mga kabanay. Nanawagan sab ang DSWD sa katawhan nga ugaling makamatikod og susamang hitabo, i-report gilayon sa ilang opisina. Cyril Chavez, 1 Mindanao